puya kay mga tabay super farm. Super farm. Super Migo ba is in the house again, and for today's vlog magasubay mi sa tubig kay modto na niya ganang hubas man to. Unya akong kuyog kani ako ang cameraman which is si Turkey. Okay, mo na siya ako ang badi-badi. So magsubay na mi. Turkey. Good ratadha, good. Medyo init yun ang among pagkuan, anang pagbiyahe, paglakaw. Ano siya? Ano siya? Ay, no, my goodness. Asa man taagi, Turkey? Ha? Dayon dito. Dito ta magidos ka, pan. Ibataron dito. Muna siya super pamperting inita si Ivana sa luminig ka. Iba na, mit Ivana. Okay, mat siya. Super pampa dahil to sa paglakaw. Unya, wala pa abot dito. Kaya medyo init yun ang earth. Init man sa mo pero nindot siya kay kuan kanang init pero hangin-hangin ba. Nindot siya nga. Kuan. Yung musag agi may aning may kuan may kamaisan. Ang maisan nga akong gi kuan sa ano ba katong maisan nga ako ang gi abunuhan. Ano siya super pa mo. Wahing na. Naman ni balikig. Sip sa akong migo. Akong hair do it's very dangerous. Just Turkey. Ayun miss paglakaw. Ito super pop. Naman. Ito super pop no. Pagka wala kayo. Pilit kayo na ako agi kung may hair ba. Maling kuha na ni. Nilson. Ha? Lolo Nilson. Ha? Balik, ito mo niya. So, super pa mo na ang mga host. Ang mga host nila ni Turkey, dayo na mo kato niya. Init siya kayo. Init yun na mo. Wala na natin ito nga rin. Ay, po ito lagi. Ano eh? Papa malagyan. Ha? Kang papa. So, super fam, nahinay lang ta kay kasi makakita niya tag mga iyo yan. So, maghinay lang mi sa paglakad. Dali. Nandiyan ka Masiko. Ha? May Masiko. Dito. Hinay lang mi sa paglakaw kay kasi makikita mi sama-sama ba? Ano siya super fam? Sige, pag alam ni. Tapos, jo. Kuwayan na natin ha. Kuwayan. Halagyan ang iyong mama. Okay, cut. Tara to siya na. Ito. Yo, super fam, super guys in the house na paday na may dito layo pa. Ang amontuan, klaro pa ko kamera diha. Layo pa matot nahan. Hinahinay sige miglakawa. Cut. Sige, record na.
Asa super pa rin me. Nya. Layo pa jud siya gamay to nahan. Nakakita mi diri og nag-swimming. Nakita mi ga-swimming sa siya oh. Karabaw. Nag-swimming siya. Oh. Ayaw, ako ka na. Ayun. Cut na turkey. Yung cut na turkey ko, no? Super fam, patayin pa. Nya, ang inana kong videographer, niya siya ni, niya Ron, siya ni Dokol ba? Siya ni Aridres at tubig. Ngayon, ito yung kaon, na, ang iyang gisuyop, diha po siya dapita, di man dito sa ubos sa tabay. Ito, eh? Ayun. Ay. Super fam. Oh. Ah, hindi nagihigopan. Layo or kay siya sa tabay. Ang tabay ko dito. Kinahanglan kita mo doon. So, dali sa camera mo. Huwag na birigoda. Yung aham niyang gisuyok. Ay, nagwero ko sa almos. Kada yung gisuya. Asa man ani? Kani ay. Kani sila kana. Uy. Wala. Nawala man tas kuros na yan eh. O asa lian eh? Paluan na. Usa. Duha man ani. Duduhan naman eh. Saan ko? Dari kay. Naman din Duha ito. man. Asa itong tabay di ay? Duha to. Nakagilay-gilay. Ano kung duha mo puning kusa? Nanoroy namin siya. Ibidyo ka? Ano? Para tabay? So, sangat mo naman eh. Nakatadres tabay, tabay. Ang saon na gini. Kunaho makasaka. Di ko kasaka ni. Wait. Wait! Kapuya kayo naman at tabay super farm. Super farm. Sana to. There super farm. Super farm, pam. Muna niya ang tabay. Dagan na kayong tubig. Bay-bay na siya. Nya. Asa dugar ta. Panagilabay ag sawa nga patay. Ay magsuyop ta ta. Na. Na siya no. Yan ang gi baatan. Nagira ka sila gasuyop ay naikot lamang. Nagsuyop tayo sila niya. Sila agi. Daghang ng tao ni try. Umatse yoman totehores. Bari masih. Bari. Kaya yung gumana. Umatse domingos. Kuyawa na ko na. Kung sabi ta na. Oh, kani ba tong ke or kana? Amo ama na. Asa? Inyo hanin ako?
Wala po gid kung ano ah. Nagpagi eh. Sa litra no. Pagi! Oh, siya pa what adventure. Oh, yan. Yan ang magsubay tubig. Lisod. Yan, abot na akong amahan. Yan tubig pa kaagi. Okay. So, yung kung sa ekpres ganun hadre, pa ako lagi. Naabot na sila. Muni ang adventure. Kasi lito na po iyang amo ang tubig. Ha? Yeah. Ha? Eh, kato man yung gamay ko anak kong butang. Oo, tuod siya. Oh, makaga-inform to. Okay, ito. Yun, sugira-gira ba? Amo na yung gamay rin ko, ha? Di ba atan lawan ako? Wait, masakit ito. Adil, ulo mo na ito. Na. Pero na yun din. Yo, what's up, Super Pam? So, matigayon na gina mong pagsubay sa tubig na pasa akong ulo. Kaya medyo pisik ang tubig. So, more to sa Super Pam. Don't forget to subscribe to YouTube channel. Hit notification bell para update kung sa akong vlogs na ako. Thank you!